kabisaya, so karon ning gawas ko sa longga kay mag-harvest ko og carrots kay wa na nag-ayos naman ni sila diri. Og diri di ay no kay nalarag na gyud ang mga dahon kay autumn na og paminawan na ninyo inig tunob o kay murag na ibildo. Og karon dai dinhi kay nag-negative 3 na jud, grabe na magid pagkabugnawa, nya pagkahuman ana nag-ayos-ayos na. Tanawa na niyo ang kining mga sagbot dira, nag-ayos-ayos na magid dira ano, di na magid mapugngan o ang kana wild strawberry na siya nga na gyud. Karon magkuha lang siguro ko kanang kuana igo-igo lang gud kay di sa niyo na ko makaya man og daghanon kaning harvest na ni tanan di na makaya. Pero kailangan na jud siya makuha sa wala pay winter gyud. Karon nagsugod naman ang ice mo anam-anam mo na lang sa nakukuha ano pa kun ni pangpilian ning mga dagko dira o nagsugod na ko dag pangibot. Kini di atong carrots kay di ni magsama gid ilahang sizes na epino na sa mga dagko-dagko o organic ra sa pud ni siya no. Mao na ako na mention before. Bitaw ni balik ko diha, nikuha ko diha og pala no. Ang kanang pala kay pang kuana namo, pang pala na sa snow dinhi baga. Kung gilabay kay wa ko kauyon, perti manggahian no bugat man sa nang gamito noon, gamay kitang mga bukton. Og nakakuha na ta no mga pino-pino gi siya. Lami ra na siya pang kuanon sa pang snacks rabot no. Di pagkahumanan na, padunggon ta mo ha, sa nikuha gyud niya, kay grabe ninduta paminawon, satisfying kay nag-ibot sa mga carrots. Grabe nag-ice. Ang atong ma-harvest de karon kay di gyud na to makuha tanan no, magkuha ra ta dere og mga 3/4 lang guro, 3/4. Bitaw gamay ra gyud atong makuha, mampilion na to ang bitaw ang nauna rag tanong mo puy akong kwaon. May untag silingan ta ninyo kay ako ipanghatag ko nimo uban. Ato din tunga-tungaon magbahin-bahin ng tataanin no kay aron daghan na ta mahimong rabbit. Ang nakalingaw maggudaron sa pag-harvest nako no kay kada ibot aw dala pod hingos. Bitaw unlimited gud si on diri napita basta bugnaw na kay kastadan wala gitan. Excuse na ngaon day no. Dangan oy. Anak di na maibot. Ang gagmay. Uban pino. Ano? Yan na Wow, grabe Bugno kayo. Tuwa tong sipon no. Diring dapita kay ubay-ubay nagdat na tigom. Nindot ki paminawon inig bunot ginato kay mga ugat-ugat ba. Murag dagay SMR Bitaw ta na paminawan ninyo. Wow. Na. Dagana na Naputol. Og diri lang tataman. Salamat ka sa pag-uban ako. Bye.